Sa una, pag naa kay motor na Raider 150, Sniper 150, Aerox, Inmax ug Xmax, isa ray hunahuna sa tawo na kwartahan ka kay naka-afford ka ng butanga. Pero karong panahon na, kung naa ka anang mga motora, isa ray hunahuna anak nila. Service ka sa Food Panda. Oh, no, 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 no. Ingon sila, silusod akong pagkatao. Ano magsilos man ko? Ngay tsuraan man ko. Buti na lang meron pang empty lights at big light, tsaka puro lahat. Magsigreklamo na mahal ang gasolina. Pero magsige pug laag kauban ang mga uyab. Reklamo mahal king gasolina, mahal ang gasolina. Isa lang may solusyon ana. Ibaligyan ninyong motor. Buti na lang meron pang empty lights at big light, tsaka puro lahat. Real talk. Miski pag unsa kataas ng imong iniskwelahan, miski pag unsa kadako ng imong grado, una-hunaa sa adlaw sa pandemic tindawat gyapon kaog. Ayuda sa gobyerno. Buti na lang meron pang empty lights at big light, tsaka Real talk. Ayaw tamaya ang mga taong nakapalibot sa imuha. Ilabi na nga naa sila butang nga wala sa imuha. Isa ra may solusyon ni anak kung gusto kang mapareha sa ilaha. Paning kamot, ayaw pang daot. I'm a rider.